Um, Swerte kayo ang iglesia sa Panabo nga naatay pagtuon sa maani. O salamat po sa mga igsoon nga nag-timan. Dako kayo ang subject na triangle. Sama sa atong gingon sa atong igsoon nga usa kini siya ka gahi na pagkaon. Mao bitang uban ni ganahan kaon ang gawas. But we have to understand na ang pagkaila sa atong Diyos may nungdanon. Ang akong ihandom na mapariha ang tako kang Brad Ping na makasulti ko may tungod aning tulo usa nga Diyos. This is my wish, Brother Ping, that mapariha ko nimo. I can be like you to share about the triangle. I was impressed about how he explained the triangle. Although wala ko katambong for many sessions, pero na-impress yun ko kung paunsa niya i-explain in detail about the triangle. So dili na to ni siya masabtan karon lang, no? So we have to study it every day, no? Para nga ma-impress kita kung unsa dahil ka-importante ang tulo sa Diyos. Pero sa akong minugbo nga pagsabot, ingon ani lang. Si Brother Ping, i-share niya ang tanan nga unsa ang amahan, unsa ang anak, unsa ang espiritu, unsa ang ilang function. Itawag gani siya nga relational being. Doon na sila distinct na personality, but they are not, but they are God, no? But they have a distinct personality. The Father is the Father, the Son is the Son, the Spirit is the Spirit. Doon na sila yung taksa-taksa function. Pero dili sila bulag, dili sila separated. Although they have a distinct person, but they are not separated. That is why they are called Triune God. Usa ka Diyos. Now, para ka nato, nganong nahimo man siyang tulo usa nga Diyos? Nganong dili usa naman lang para di ta maglibo, para dili ta maglalis? Di ba? Nanong naghimo man siya sa iyang kaugalingon, tulo usa ng Diyos. Doon na siya katuyuan ni Ani. Ang sabayang tuyuan para kanato ng mga tao. Sama sa gishare ni Brother Ping kagabi, ingon siya nga, ang uban nagtuo Diyos lang. No? Okay, kung inana itong pagtuo, dili yun ta kaabot sa Diyos. Nano, tungod kay ang Diyos balaan. Ang Diyos matarong. Ang Diyos sa daang tugon, di ba, makalilisang ang Diyos? Walay usa ka tawo makaduol sa Diyos. Kung kini nga Diyos lang ang atong gituohan, wala tay kalabutan because dili ta kaduol nga to kani. Busa tungod sa iyang gugma, nagpakatao siya. Sama kang Jesus, di ba? Aron kita mapasaylo, matubos sa atong mga sala, aron dawaton ta ngadto sa Dios. Kay kung wala si Kristo, di man gyud ta dawaton sa Amahan. Kay kung walay pag-ula sa dugo, wala may pasaylo nga mahitabo. O pinaagi lang kang Jesus nga nag-ula siyang dugo dito sa Kalbaryo, nga mapasaylo sa Dios ang atong mga sala, nga sa ingon ni anak, badawat kita niya. Amen. So pinaagi kang Kristo karon, doon na tay access na makaduol nga to sa Amahan. Amen. Kay tan-awon ta sa Dios, dili man kita, tan-awon ta niya, pinaagi kang Kristo na nagtabon ka nato. Busa makaduol na ta ngadto kaniya. So kung Dios lang imong gituohan, wa ka nagdawat kang Kristo, wa tay paagi para makaduol ta ngadto kaniya. Di ba, ingon siya, ako ang dalan, walay usa makaadto sa Amahan, gawas kong pinaagi ka nako. So pinaagi ang Jesus, makaduol kita ngadto sa Dios.
Nga naman, kay gihinluan na ta niya pinaagi sa iyahang dugo. Amen, di ba? Now, dili lang igo ta niya gihinluan. Mura tag botilyang mahugaw nga iyang gihinluan. Kung ingon ana lang ta, o gihapon ay kapuslanan. Busa gilimpyuhan ta niya para iyatang kasudlan. Pero dili siya makasunod kanato kung magpabilin siya nga tao. Sama kang Hesus. Busa kinahanglan mahimo siyang espiritu nga maghahatag sa kinabuhi. Aron pinaagi sa espiritu makasulod siya diha sa atong pagkatao. So dili lang ta basiyo nga sudlanan, kundi sudlanan na kita karon nga napuy-an og Kristo. So ingon sa atong igsoon kaniha, pwede kini makambyo Kristo o Espiritu. Because the Spirit is the incorporation of the Father and the Son. So ang Espiritu nga atong nailhan karon diha sa bagong tugon, dili ni siya sama sa Espiritu diha sa daang tugon. Kay ang Espiritu sa daang tugon, Espiritu lamang yun to. Pero kani Espiritu sa bagong tugon, mao na ang Espiritu nga nasugulan sa iyang pagkatao. Sa iyang pagkinabuhi ingon nga tao dinhi sa yuta. Sa iyang pagkamatay, pagkalansa o pagkabanhaw o pagkayap. So this Spirit nga karon atong nabatunan, mao nang espiritu nga makasabot kanato. Tungod kay mao nang espiritu nga nakaagi sama sa atong naagian karon. Hallelujah. O pinaagi nga niya ning espiritu makasugot ta ngadto sa Dios. That is why ingon nato igsoon ganiha ang last, we have to walk, we have to live in the Spirit. Pero dili nato ni mahimo kung dili ta niya mapuy-an. Di ba? Kung walay espiritu nga napuyo ka nato, lisod kayo nga magkinabuhi ta sumala sa kabubuton sa Dios. Busa salamat kayo sa Ginoo mga igsoon. Mituo ta sa atong Dios Amahan. Kunya pinaagi sa Dios nga anak, napaduol kita ngadto kaniya, pinaagi sa katubsanan nga iyang gihimo. Kung dili lang iyatang gihinluan, kung dili misakol pa siya nganhi kanato. Walang gihisgutan sa atong igsoon ganiha, relational indwelling, sa Holy Spirit, which is the embodiment of the Triune God, the incorporation of the Triune God. So salamat kayo sa Ginoo ani mga igsoon. Now, kung Diyos na yung pagituhan, wala ka nagtagad kang Jesus, sama sa uban, ipakatao lang nila si Jesus, how can you connect to God? We are sinners. Dili ta pwede makaduol sa Diyos tungod kay kita makasasala. Dili po ta matarong, kung muduol ta niya, patay. Diba? Pero kung dawaton nato si Kristo, inong na atong tabon, atong dugo na nagatapon ka nato, dawaton ta nato sa Diyos. So, para ka nako, mauni ang hinungdan nganong nahimo siyang tulo usa na Diyos. Para moabot siya kanato nga mga tao. Hallelujah! Di ba ta magdayeg sa Ginoo anak? O sa ingon ni ana, makaingon ta nga makasulod kita kaniya. Kung ang atong pagtuo sama ng uban, Diyos lang, imposible ang pagsunod sa mga kabalauran sa Ginoo ngano. Wala tay katapos. Tao lang ta. Di ba? Ang standard sa balaod sa Ginoo habog. Dili nato na sa matuman. Pero pinaagi sa Espiritu nga nagpuyo ka nato. Hallelujah. Posible nga atong mabuhat ang iyang kabubuton. That is why sama kang Pablo, magsunod kita diha sa Espiritu, maglakaw sa Espiritu. Hallelujah. Mga igsoon. So, I hope kining gitudlo sa atong igsoon, ato ang kining balik-balikon. Dili ni siya dili masabtan. Dili siya masabtan. In fact, when I share atong brother kagabi not all verses in the Bible has explanation. So, ang mga pulong sa Ginoo say mag-abot through revelation. Through revelation. So, doon ay mga pulong diha nga dili nato ma-explain. Pero atong madawat. Diba? Sama panalit aning triune God. Walay usa ka nato nga pareho kang Brother Ping maka-explain. Pero gidawat nato. Mituo ta. No? Miilata nga naay Amahan, Anak, na Espiritu.
So ingon niya na mga igsoon, doon ay mga butang sa Bible na dili nato ma-explain. But we can accept it. Praise the Lord. And again, akong ingon ganiha, we have to consider our history. No? Kining mahitungod sa pagtulunan sa tulo-usa nga Dios or Trinity, gidibatihan na ni 3rd century, 4th century, 5th century, hangtod karon 20th century. And they come up with this conclusion nga do not yun ni tulo. Amen. Hundreds of years itun-an kini. Unang council sa Nicaea, atong Constantinople, o Chalcedon, sa to, pag-iimon dito. So kitun-an kini mga igsoon. And nahimo kining basihanan karon sa mga kaiglesiyanan, no? Kita karon nga nasa local church, nagtuo ta ani nga pagtudlo. Di ba? Usa, dili ta mo sunod. Local church ka niya, tuwa man ka mamuha og mga pagtudloan na dili man ato. Di ba? Masimang ka na. Dili rata, malipay ta na mga nag-una sa atua. Sila na ang naghago, nagtuon para nato. Ni ano magtuon-tuon mga itag ato po na musimang taglain. Di ba, mga igsoon? So hinaot, dili unta ta mo bulag ani. Naay tulo sa nga Dios. Mao natong pagtuo. Dili ta mo adapt anong uban nga nakatuon lang og gamay, nakatan-aw lang sa YouTube. Mausap na dayon, di ba? Hundreds of years gitun-an kini sa ato ang mga nanguna nato. Naghako sila ni ana. Unya, una-una lang sa local church, di ba? Tanaw nato, kinsay nag-una sa ato sa una, watchman ni, no? Yung mga co-workers. Gatudlo ba sila og lahi? Ani? O man nila gitudlo sa ato Yang anong mo kuha man ka anang pagtulunan nga usay akong inon nga ato na lang mo dito. Nganong magpa-local church pa man mo? Ili sila ninyo karatula o kanang ilahang karatula po kay pareho man mo pagtulunan. Di ba? So hinaot mga ison kita nga mga naas kay iglesiyanan dili. Dito ta mo bulag ana. Kung doon na tayo nalibukan, mangutahan na ta sa mga magulang na to. Ang problema na to kay magsulusulo ron po tuon-tuon ato Murag nakahibalo na tanan. Nay mga magulang na to, nay mga naguna. Kita swerte kaayo karon kay doon na tayo communication sa itong mga kaigsuunan. No? And makapangutahan na ta nila. No? Di ta maglain. Na karon maglain ka na kung hino iganahan nimo. O di ba? Maginusara ka na lang. Kung sa man imong pagtulunan, brad, parihat at karatula, pero yung pagtulunan lahi man. Di ba? So, bantayan na to na. Nanguli rabag sa'yo. Di wala ginoong katuon. Di ba? Magtuon. Maminaw. Para makakatuon o ka. So, hinaot kita karon din ako'y duda sa inyo na nagkasabot mo. Bisag di pa siguro klaro atong pagsabot, pero labing minos gidawat na nato ni. Ha? Basig na ano po dahil laing magkuhan. Hinaot wala na unta na. Praise the Lord! So, una-una, salamat kayo sa itong igsuon. Naghagog isang anhin diri, bisan o gadaot man na. Ako ginag ayon nalang anhin, kay luya man ka. So, okay lang. So, salamat kayo sa Ginoo. Unta, atong tunan, balik-balik ko na to o review atong mga pitulian kauban sa itong igsuon. Amen.